Guys, ni ami sa Balubal pa street nga dalan. Anya nindot kayong area dinhi karon pag pinakasugok aning lugar oh. So naa day dalan lusot ko no ni Balubal padung sa Damilag ni Bradjo. Oh, Damilag. Among driver si Bradjo Gargar nya tag-iya po ning sakyanan gihimo na akong driver. Asa ka bang tag-iya sakyanan nya gihimong driver. Inani guys, basta mosulod gani ka sa Couples for Christ dagan kay kag amigo na mga dato na mga pobre na po'y parihan ako na mga gwapo. Na guys, oh nindot kay guys, oh wagi dalan nga wagi mga nagtikaw-tikaw nga dalan kay wa pa man ipaagi pero gusto ka moagi pwede god basta mo anhi lang ka pero di ka mo anhi adi kag agi. Sakto. So murag wap aksya ma kuan gyud kay kuan man ni padung kuno ni sa Damilag. Oh, Damilag. Nya nay nang invitar namo dito kay nag-andam kuno siyang manok Bisaya. So among adtuon kay basin magmahay. So among adtuon sulungon amo dito ang manok Bisaya. Bitaw guys no, ni adini area nindot kayo patsada oh na oh probinsya gyud ang dating guys oh. Oh. Hala ka, mo man siguro nagkatog dahi kuan oh. Kanang breedinganan sa manok. Oh, kanang nay kamaisan nay bukid gigay guys pero patsada oh, nay mais oh. Hapit na maharbis. Wa na ra bay mangharbis ay mais karon. Kay ato na oh, kuapo kay dinhi oh. Patsada kay area. Uy, putol ang dalan. Putol off. Ay dinhi ra taman ang simento. Taas pong simento ini mga unsa may saging gamay. Oh, so din hinapot mi sa rough road. So angay ni dinhi guys kung ang imong motor tag-as pero katong mugbo maligid ka dinhi kung mubo imong motor. Oh, pero tag-as imong motor katong pang racing pareha sa motor ni Bradjo. Yung motor ni Bradjo. Tong. Oy nay bato nga ambon ni balas tirador. Oh, ni dako naman. Oy, ditubo ang bato no. So, dini guys. Bato. Oh, bato. So, okay na. So, dinhi mi. Paingon ko no may chapel. Oh. Chapel ko no may. So, guys, nindot kay mga bulak oh. Pretty flower. Hi vlog. Si Sisming. Hello, welcome to my vlog. Tara si Sisming. Oh, What the flower kay Juan? si Brad Gabi. Brad Buyit. Kani ako Brad pang reels ni. Yung chapel. So chapel nga gi-renovate. Oh, morning chapel. Barbuyet engineer. Niya si Brad Buyet o Bradjo Gargar. So my name is Brad Buyet kay engineer man siya. So mo nay chapel. Gamay ni nga chapel sa una Bradjo no? Oh. Gipadak-an. Oh. Okay. Unsa man to dito? Bukid na to. Amo ni lawas paglos Damilag. Amo na ng Damilag na. Damilag na. Damilag na ni guys no. Nindot kay kuan dito. Unsa man nga sakop? Dibe sa lai. Dia kuan Palalan. Libuna. Alibunan na na. Okay, to. Busy kay sila pang magbulak. Guys, tiabot mi dinhi sa Balubal. O niya. Nanamong akong gisakyan guys. Dinhi ko gipasakay ni Bradjo. Dito na ako ganihain sa tunga ekonomi. Ako misis dito.
Oh, tapos yan nagdupa-dupa guys oh. Ako misis. Ikaw, So, giimbitahan mi dinhi guys. unsa ka man kung sa Okay. nga sityo? Unsa ni nga sitio gani? Asisi. Oh, unsa ni? Balubal Asisi. Balubal. Mao ni sitio Balubal Asisi. So, nindot kay dinhi guys, overlooking, no? So, na dinhi. Kunya Overlooking. si Brad Boyd dito, ato na mo. Okay na. Ang chapel sa San Francisco de Assisi. San Francisco de Assis. Oh. Gi-renovate. Kunya ako kay di man ko Unsa man ka? di man ko engineer. Hangad-hangad na po ko apil bisag di ko engineer. Ka engineer. Oh. Mag-unggi ko hello. Sila. Na sila oh. Sila. Ang akong role ani, Hangad-hangad ra. hangad lang ko kay wa man ko Wa kay roll. Hangad-hangad ra ka. wa man ko hinanawan unsa para unsa ni. So hangad-hangad. Sa kahanginan. Oh, hapit na siya. Nahuman. Iko ah. Tulog ka ay mo kumpiyansa. Don't confiance. Mga narabay mga lansang ani. There, hello. Oh, na pa si Ming, ang Muse. Muse. Si Senadora. Na si Congressista. Na si Congress. Pero the three musketeers oh. Kasi first lady Dito sa Three Musketeers and One Queen. The Three Musketeers and the One Queen. Oh, nagpayong. Oh, ang queen. Nagpayong sila. First lady. Kanilang kuan. Kinsa man ni siya ang hari ng sablay. Tig Morning. hangad-hangad lang ko. Ang hari ng sablay na siya. O kani si what? Patay. Oy, kay picturean ka.